Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa tradisyon sa mga Hudiyo, adunay daghang pista nga gisaulog matag tuig aron hinumduman ang mga dagkong buhat sa Dios sa ilang kasaysayan. Ang usa sa labing importante mao ang Passover nga nagpahinumdom sa pagluwas sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Aduna usab ang Pentecost nga usa ka pista sa pag-ani o sa pasalamat sa Diyos. Usa pa ka dakong pista o dakong selebrasyon mao ang Feast of Tabernacles nga gitawag usab og Sukkot. Sa maong pista, ang mga Hudiyo magtukod og gagmay nga mga payag o tabernakulo nga hinimo sa mga sanga ug dahon. Kini nagpahinumdom sa panahon nga ang mga Israelita nagpuyo sa mga temporaryo nga mga payag sa ilang pagbiyahe sa disyerto human sila nakagawas didto sa Ehipto. Og sulod sa 7 ka adlaw, ang mga pamilya magpuyo og mukaon sa maong payag isip simbolo sa ilang pagsalig sa Dios. Ang pista usa ka panahon sa pagpasalamat sa panalangin sa ani ug sa paghinumdom sa paggiya sa Dios sa ilang kasaysayan. Kini usab usa ka malipayon nga selebrasyon nga puno sa mga pag-ampo ug sa mga pag-awit. Daghang mga Hudiyo ang moadto sa Jerusalem aron magsaulog niini. Ang maong pista nagpahinumdom nga ang kinabuhi sa tao usa ka panaw nga giniyahan sa Dios. Ang kahulugan niini mao ang pagsalig sa Ginoo taliwala sa panaw sa kinabuhi. Kini nga pista mao ang background sa atong ebanghelyo karong adlaw. Sa panahon sa pista sa mga tabernakulo o mga payag, miingon si Jesus nga niadto siya sa Jerusalem bisan daghang mga leader sa relihiyon ang nagtinguha sa pagdakop kaniya. Ang mga tao naglibog kung kinsa gyud siya ug unsay iyang misyon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, usahay ang tawo makakita kang Hesus apan dili gihapon makaila kaniya. Sa ebanghelyo, daghang mga tao sa Jerusalem ang naghisgot mahitungod kang Hesus. Ang uban naghuna-huna nga siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban nagduda tungod kay kabalo sila kung asa siya gikan. Alang kanila ang Mesiyas kinahanglan nga misteryoso ug dili mailhan kung taga-dis Asia. Ug tungod sa ilang mga huna-huna o ilang mga pagduda, lisod alang kanila ang pagdawat sa kamatuoran nga naa na ang Mesiyas sa ilang atubangan. Mao nga si Jesus mismo ang miingon, "You know me, and you know where I am from. Yet I did not come on my own, but the one who sent me is true." John 7:28. Nailhan ninyo ako og kabalo kamo kun diin ako gikan, apan wala ako muanhi sa akong kaugalingon, ang nagpadala kanako mao ang matuod. Pasabot nga si Jesus naggikan sa Amahan ug adunay misyon gikan sa Dios. Ang problema dili ang kakulang sa impormasyon sa tao kundi ang kakulang sa pagtuo. Sa atong kinabuhi usahay, parehas usab kita sa mga tao sa Jerusalem. Nakadungog kita sa pulong sa Dios ug nakaila kang Hesus pinaagi sa simbahan. Apan usahay, dili nato hingpit nga dawaton siya sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay daghan kaayo tag pagduda ug daghan tang hinuptan nga kinaiya nga dili pa nato o dili pa ta andam nga mabag-o. Kay sayod tang naay angay bag-ohon kung magtitinuod ta sa pagka magtotoo. Usahay ang tao makakita kang Hesus, apan dili gihapon makaila kaniya. Ikaduhang punto, ang plano sa Ginoo dili mapugngan sa mga plano sa tao. Sa ebanghelyo, daghang mga leader sa relihiyon ang gusto mo dakop kang Hesus. Apan bisan unsaon nila, dili nila mahimo tungod kay wala pa niabot ang iyang oras. Ang plano sa Dios di ay adunay kaugalingong panahon nga dili gyud mapugngan sa mga plano sa tao.
Ang ebanghelyo nag-ingon, they tried to arrest him, but no one laid a hand upon him because his hour had not yet come. John 7:30. Naningkamot sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini kay wala pa niabot ang iyang takna. Pasabot nga ang kinabuhi ni Jesus di ay gigiyahan sa plano sa Amahan. Walay makapugong sa misyon nga gisalig sa Dios kaniya. Sa atong kinabuhi usahay, adunay mga tao nga musupak o mudiskaril no sa atong pagtuo. Usahay adunay mga pagsulay nga mupahuyang pod sa atong espiritu sa pag-alagad. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga kon ang Dios ang naggiya sa atong kinabuhi, walay makapugong sa iyang plano alang kanato. Ang plano sa Dios dili mapugngan sa mga plano sa tao. Story time. Usa ka pari ang nakalas gayud sa kinabuhi tungod ining gira karon sa Middle East. Ang namatay nga pari mao si Father Pierre El-Rahi, nga usa ka pari sa Lebanon. Siya nailhan sa iyang pag-alagad sa mga kabus ug sa pagpanalipod sa komunidad sa panahon sa kagubot ug gubat sa ilang nasod. Sa dihang ang usa ka kabhang sa tangke sa Israel, migo sa usa ka balay sa ilang lugar, si Father Al-Rahi ug uban pa midali sa pagtabang sa mga tigulang nga magtiayon nga nagpuyo didto. Ug sa dihang niigo ang ikaduha nga kabhang sa missile, nasabdan si Father Al-Rahi ug 5 pa niya ka mga kauban. Nibanak ang dugo hangtod namatay gayud siya niadtong adlaw nga nagdala og dako nga kasubo sa iyang mga parokyano. Daghang tao ang nailhan siya nga pari nga puno sa gugma sa iyang katawhan. Ang mga tao sa iyang parokya nitapok aron magampo o magpasalamat sa iyang kinabuhi. Ang uban nag-ingon nga siya usa ka pari nga nag-alagad bisan pa sa kakuyaw sa lugar. Gani ang Santo Papa nga si Pope Leo XIV nagpadayag usab og kasubo ug pag-ampo alang sa iyang pamilya ug sa komunidad. Ang Santo Papa nag-awhag sa mga tao sa pagpadayon sa pagtuo bisan sa ilang mga nasinati nga mga kalisdanan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pag-ila ug pagdawat kang Kristo sa atong kinabuhi. Daghan ang nakadungog mahitungod kang Hesus, apan dili tanan mudawat kaniya. Ang pagtuo nagpasabot sa pag-abli sa atong kasing-kasing sa iyang presensya. Usahay adunay mga pagsulay ug mga tao nga musupak sa atong pagtuo, apan kun ang Dios nga naggiya sa atong kinabuhi, walay makapugong sa iyang plano alang kanato. Ang panahon sa Kwaresma, usa ka higayon sa pagpalig-on sa atong relasyon sa Ginoo. Hinaot nga mas makaila kita kang Kristo sa atong pag-ampo o sa atong pagpaminaw sa iyang pulong. Ang pagtuo dili lamang tradisyon, kundi usa ka personal nga relasyon sa Dios. Kung mosalig kita sa iyang plano, makadawat kita og kusog ug paglaom. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.